So guys, nahamana jud og pang abris mga box and nahamana pod ang mga chikiting og pang abris ilang mga gift. Ja. Agaha pod di ana pod agahang mga regalong na dawat gikan nila sa ate. Sa pa sa sagi kuan guys, mag-video ko dani as a remembrance. O pasalamat kadto kog dako nila sa ate. Ngay lahaming gi tagaan og mga regalo, pahalipay nga wa mi mag-expect nga nay mga ingani nga mga butnam. Salamat ka dyan yung tanante. Daghan ka dyan salamat. Haning i-flex ning hang mga nadawat nga regalo gikan na sa atin. Salamat ka dyan yung tanante. So mo na hang mga kuan guys. Nadawat nga ka ng regalo gikan na sa ate. Kani mo yung nadawat guys. Gikan sa Vera Bradley nga brand sa Vera Bradley. Di man ko ka-afford sa Pilipinas kay mahal man nga kuan. So ipadadaan ko nila sa ate. Salamat ka jote. Wa ko mag-expected nga kadawat ko nga ni. Kada koy. Ay nakoy sa amin. Ani guys. Mama oy murag Amerikana. Salamat ka jote sa hang kuan. Hang shades. Mura kag Amerikana ma. Tiyo, sana o. Nas dagat. Tiyo. Saan, murag Amerikana nas dagat? Nagbra og nagpanty. Ang gabi, arang nakala. Salamat ka, Jote. Di man ko ka-afford sa Pilipinas, guys. Kaya mahal man yung mga brand sa Vera Bradley. Thank you. Sa tang kuaning kuan. Pag kani ko, masuot ako na yung butas ni mama. Ayun, saan naharang suton. Guys, nanak ko Vera Bradley nga kanang kuan. Thank you so much, Kajote. Butang na rin. Ang Vera Bradley nga. Mura kag Amerikana din ha. Tiyo na all. Anda, napughoy, sleeper. Gikan gapon sa. Tara guys. Mora gapon nga brand. Mo gapon nga brand guys sa Vera Bradley. Salamat Kajote. Grabe ka dyan yung kasigo na. Thank you so much, Kajote. Di pa gitu ko guys. Ani ka duka kuan hang kuan. Mali guys, madake magamay nga kuan basta ang kinasing-kasing nga gihatag. Grabe ka dyan hang lipadja. Salamat ka Zote. So ang isukod guys ning brand sa kuan. Brand chinilas. So sakto man ni ka dun na. Ay sakto ka dun na guys. So ikit basta kog tiil. Dako ko ka tiil kano guys. Oh, di ba? Sakto na kaayo. Oh, sakto ka na hote. Salamat ka te sa hang sleeper. Thank you so much akong sleeper nga nice kaayo. Nice ka hang sleeper te. Unja, napasigiban guys. Kere. Nana koy mini belt bag. Gikan gyapon nila sa atin ni nga kuan ipada. Wala, ka nice kazo. Ganahan ko sa color ti. Salamat kazo ti. Tara ni mga sulod guys kanina. Mga panikim-kim, mga passion ni kim-kim, mga porceras, kuzintas, mga bracelet ba. Daragi sila daro mga isa. Saka na sa pwede sa iko ang dari. Less than og kawu, kauhan ba. Mabagbag pag sa gamay kay isa man ning kawu, kaubali sila. So mga gapon nga brand sa Vera Bradley gapon siya guys nga brand. So nice kaadto. Di man ko kapalit dari Pinas. Hata yung sukod guys. Ay sukod. Be. Sakto na kaadto. Oh. Nana ko yung mini belt bag. Sakto ra kaadto. Salamat ka Jote. Thank you. Ganahan ko. Thank you so much. Akong mini belt bag. Diyan, ako, dagahang pahumot. Napengan, Queenie. Ay, thank you ka, Juti. Irang humuta ka, Ajo ni guys. Dasa nga kay, di nakaputos pa man na sa regalo. Mo na ni ang mga regalo na mga guys. Nga amo nang gipangkuhaan o putos kay muta ka ajo eh. Sabi. Pan guys, isa. Dapat na siya guys, abrihan na mo December 25. Bisa kay dugay pa man. Amo nagyabrihan. Muta oy. Ay, arong muta ka jote.
Salamat ka, Jo. Ganat ko sang baho, di siya sakit sa ilong ba? Na may ibang pahumot nga sakit sa ilong. Thank you so much ka, Jo, te. Sa mga gift nga nadawat. Salamat ka, Ajo. Og, kiripod! That guys. So, wala nang abot og December 25. Giabrihan na naman, guys. Maniwa na yun sa mga kuan. Mana sa mga putos. Kaya malagi pang aksin. Napod. Tadan. Basta. Money said, guys, sa regalo. Gikan nila sa ate. May earrings. Letter Q. Kasi na siya, guys. Kung sila na pa sa letter Q. Salamat ka, Jote. Sang earrings. Sa nisuot. Salamat ka, Jote, sa earrings, te. Nga nindot ka, Jote. Mahal ko. So, guys. Mura na kag-Amerikano ma. Okay. Hitaod, guys, ag Arius. Salamat ka, Jote. Nanakoy Arius nga. Napadzi. Kuan. Agabi mama. Silugdanan pa sa nga letter Q. Si mama kay naapay seed, naapay Arius. Arios, arang ang wahapa. Tiya. Wahapa na kayo. Grabe sa skim ni. Naol. What pa? And, karipod, guys. Karipod. Gikan sa... karipod, guys. Taning ukban. Tadadan! Bracelet. Gikan ni Ate Jo. Salamat ka, Jote. Thank you sa bracelet, eh. Uy, ka-nice ka, Azo. Ay, suot, guys. Ay, suot. Pagkanindot, bracelet. Yehey! Salamat ka, Jote. Ano ko'y Arios, ano ko'y bracelet, ano ko'y dari. So, kuwang namin, guys, mag-ilis ko kay mulaag ko pagbilaran. And my lipstick, guys. Kaso nawada ni Ag. Sudlanan, kaya asara to. Kaya, wala, nagkagubot na may pangabris ang mga regalo. Dala. Salamat ka, Jote. So, kada siya nga lipstick, guys. Kuha na siya, nang nailamin niya sa gamitin. Kaya mo gamit kaya nga, labi na, ugamay ka uwait. Dako, imong wait na ni. Kaya nga, hanghang man niya, hubag. Salamat ka, Jote. Nawala man nag-isang kuan na isudlanan. Salamat ka, Jote. Sa pinatag ninyong pinaskuhan. So, diyan na, guys. Kani si Anne Klein. Oh, from Anne Klein. Nga brand. Tadan! From Anne Klein. Dana. So, hasang pang sukod. So, kumplito na siya, guys. Na si Jai. May rilo, may pursiras, tulo ka, buo. Salamat ka, Jote. May suot ng rilo. Ang mga kuyas, napit sila yung rilo. Si Papa Gabriel, So, kompleto, guys. Ang mga person kang Ilian, napit sang rilo. Salamat ka, Jote, sang regalo. Di pa igazag ko kaazo. Thank you. Hanay suot, di. Ang rilo. Ikan is Anne Klein. Hapon nga brand. Sa brand. Sa isuot, guys. Salamat ka sa kudak kay baw mo, guys. Di pa'y ka zumi. Kay napalipay na mag-ingan ni. Kung magdaho, mga makadawat may maingan ni. Mga regalo. Yan na. Salamat ka, Jote. Dapat ni pang suon ni. Suon na tanan. Bitaw, hana si Jang ipang suot, guys. Ni mulakaw niya. Maskin kag nara ko na bay, suo-suo gud na ho. Salamat ka, Jote. Daghan ka don salamat sa mga kuan. Compassion. Bitaw. Light cover. Mana. And then the next is Kiri. Hindi pa ikot ko sa mga regalo, guys. On this one is tan-tadadan! Michael Kors nga kanang belt bag. Mini belt bag pa siya, guys. Ginoo ko makarbaan matas mga presyo na ni. Uy.
Ngandoy ta din ang mga presyo ha guys. Grabe. Sagad-sagad guys, karon pa ko makabagong ngani. Salamat ka jo, Te Christine. Yeah. Salamat te. Wala. Kuha na gad ko nga riti. Das nangagi nangandoy ra ko ngani nga mupalit ko katong kuan kay umulakaw lagi hagiingan na. Isang kuan. Ang isidlas ang kuan. Cellphone. Diyan na. Naisukod sa guys. Michael Kors. Salamat ka sa test sa Michael Kors nga yan belt bag, mini belt bag. Thank you so much. Salamat ka Zote. Daghan ka salamat din Zote. Wala ko'y maingan ni. Ako magdahom mga makadawat ko maingan ni. Mga regalo. Nalipay na ko kadyo nga. Mga anak kuan dawat sila. Sa mga chikiting guys, lipay na ko kadyo. Okay. Kani kalipay sa tang mga anak, dubli jud kalipay na tang ginikanan. Yes no. Kung sa batiya sa tang mga anak, grabe jud. Lipay sila na. Aram ko na tang lipaja. Nga na ko guys. Salamat ka Jote sa Michael Kors. Sakad-sakad karon pa ko naka Michael Kors. Kabag guys, yeah. Kung magsabas price ni Jack kay na mahal. Mahal ka Aju. Salamat ka Jote. Thank you. Nandiya. Siyempre, agakang kinakusgang payong. Hagad din i-flex ni hang kinakusgang payong. Hagad din i-flex na yung kinakusgang payong guys. Gikan sa Vera Bradley nga brand. Tagsa Miss Kimi danis amang payong. Salamat ka Jote. Daghan ka dun salamat sa hangkuan mga nadawat nga regalo. Salamat ka Jote sa inyong gi-share nga mga grasya dari na. Grabe ka dyan. Na dyan maihap mula noon hanggang ngayon. Grabe dyan. Sa una pa dyan. Hantod karon. Grabe dyan supportan nila sa ate na dari guys. Grabe dyan supportan nila sa ate nga hatag dari na mo nang baslan dyan na magka-adjo. Para dyan ay hangi katambag ninyo guys. Once nga na ganay mga tao nga musalig ninyo. Na ganay mga tao nga musuporta ninyo. Ampingi ka dyan. Ampingi adyaw ka dyan. Diba ilang pagsalig kay Arong. Di mo magmahay. Kaya nga no. Once nga inyo nang gubun ng ilang pagsalig. Wag ka dyan lami. So mara na hangi katambag ninyo guys. Inyo ka dyan kuan nga panggaan respetohon o inyong suklian o kamaadyo. Mga ka dyan. Ning kamot, di pa magsalig. Kay kumukay na iko nga magsalig di jud na mao. So, nalipay ko nga ingani kuan mig may ngani. Ay gahaday isa ka karibag. Oh, dapat ko guys. Agahang isa ka bag. Oh. Yara. Yara guys, terno. Yara te. Salamat ka Jote. From Brexley, ha. Salamat ka Jote sang bag. Sang kuan. Nang lakaw-lakaw guys. Ang kuan ba? Wala guys. So, then ate, thank you so much sang bag. So na ako'y tulog ka kuan humulaag. Thank you so much te sa mga regalo. Thank you. God bless. O amping mo kanunay diha te. Lipay ka ko guys, kadawat ko regalo sa Zuka Adjo. Salamat ka dyan Jote. Siyempre, napag ko yung naibuta si Kimi. Napag ko yahua. O, muna yung pang ragid-ragid guys. Mang lugway bis amang mabuhian. Di nami pang pangagiran. Kaya das nangagi. Das nangagi guys. Gi pang pangagirag amang mga tiil. Kaya wak mi butas. So, dyan na yung mga butas. Di Nice pa sa color. Para mas Kimi. Salamat ka Jote. Inyong gi-share nga. Kanang grasya dari na mo. Labi nas mga regalo nga inyong gi-share. Kanang kuan na mo. Salamat ka Adjo. Labi nas inyong suporta. Mula noon. Sa una hantod karon. Grabe dyan. Ang suporta nila sa ate dari na mo. Salamat ka Jote. Thank you so much. Lipay ka ko kaso sa mga kuan. Regalo nga nadawat karon. Salamat ka Adjo. And God bless. So, gamping mo kanunay dihate sa Ohio, USA. We love you. Mora dyan hagingan ninyo guys. Ang pingi ka dyan ninyo ng mga person nga nang ngabot silang kinabuhi. Nga labi na og
po mo nila gituring og laing tao, labi na pamilya na gilang turing ninyo. So ang pingi ka dyan, gampo kanunay, yung tao, na dyan tao, nabusa rin ng mga nga tao nga, mga maadjong tao nga, nabot sa dyan kinabuhi. Maroon sa nahin katamba guys. Sa mga content creator diha nga, bago pa nagsugod, kumbati mo guys, kay kami gani, nagsugod mi 2021. So ni kumbati ka dyan yung taon, bitaw, tig-upload ko guys, kanang kuan mi, nag-vlog mi, sugod pa 2021 hantod karon. Kuya jud ang ginugas mangita og kanang naay pamaagi. Kay grabe jud. Mangita jud siya pamaagi nga anak ka nga kuan linya ha nga dad-uni ja. So na jud siya mga na jud siya gamitan nga mga instrumento aron ikaw isang mapahalina. So mo jud ay hanak kuanan guys, grabe jud. Kay grabe mga pagsuway sa mga kinabuhi. Grabe. Di na dyan kuan bang bitaw. So mara na guys sa hangi kuan ninyo, i-share ninyo padadyon og why surindiray og salamat sa kadug dako nila sa atin. So much kadyo ninyo te sa inyo i-share nga daghan kadjong blessings dari na grabe jud unlimited support jud kadyo agi kuan nila sa atin maskin pa man tuod sa mga pagsuway pod nga nangabot silang kinabuhi. Grabe jud. Di jud ko makakuan, grabe basta. Tagas makahilak mako isubay tanan. Sa una pa hantod ko nga nangabot ni Dani sa kaning badja. Grabe jud. Pa ko mag-expect atong time mga kuan ni mahuman kay atong time 2023 na operahan man ko. Tama tong na operahan pud si Papa Gabriel. So kaming dos Papa Gabriel pareha mi na operahan na surgery miss kuan si Gabriel si Jahang gallbladder kay natoy mga sa isang abdo, sa isang hapang appendix. Atong time 2023, grabe kasi pagsuway naman. Pagka-October, pagka-March, na-operahan si Jan. Ako pagka-October, na-operahan ko. Nawat ko paglaom na ito, nga na ko na. Di dyan mahumaning amanggi kuan. So mga to, basta grabe, hantong nga niabot sila sa atis amang kinabuhi. Nga na, hinahinay naman kuan. So nahuman ra ka dyan. Hantod karon limited ka ajo agi ilahang suporta dari namo nga ninay mga pahalipay nga nangabot na pasalamat kung dakas Ginoo nga na grabe sa Ginoo pahalang na sa tang kinabuhi salig lamang gud mo kanoy ampo kanunay salig o agi so hampong kuan guys ubani pas paglihok kay ug di ta mo lihok wa pud no maning kamot jud ampo di kay magsigig jagaw-jaw kay mo ni mona sa daghang reklamo di ta magsigig reklamo sa kinabuhi kay ngani kasi di kinabuhi natas kalibutan daghan kasi pagsuway. Mora to guys, salamat og salamat kadto na sa ati sa mga pinaskuhan nga wa ko mag-expect nga ngani ka daghan. Thank you so much kadto ninyo tanante. God bless ug amping mo kanunay diha. And more blessings pa nga mobalik diha ni Jote labi na ang majong panglawas sa tibok pamilya ug amping mo kanunay diha ti sa inyong kada adlaw nga gimbuhaton labi na sa inyong pagpadung sa trabaho amping mo kanunay ti ug salamat kaadyo.